Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab katawhan sa Zamboanga del Sur. Ug sa tanan nga namati nato karon, akong timbaya sa usa ka malipayon ug mabungahon ug mabulahan nga adlaw. Ako pong timbaya sa ato nga mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa ato nga mga katawhan dinha sa Jimenez, Misamis Occidental. Sanglit karon mao man ang ilang kapistahan. Hunyo 24 kang ilang patron ang patron mao man si San Juan Bautista. Busa ngadto sa katawhan sa Jimenez, Misamis Occidental, malipayong piyesta ug hinaot nga ang atong patron mudala gayud kanato ngadto sa atong Ginoo. Ako po di ay nga kining belated fiesta greetings ngadto sa parokya sa Sagrado Corazon de Jesus dinha sa Look, Lamitan City, Basilan. O ang gadumala sa maong parokya dinha sa Look, Lamitan City, Basilan, ang gadumala mao ang mga Franciscan Fathers. Busa, salamat sa inyong pagpangalagad, salamat sa inyong pag-adto sa labing hilit ug lisod nga mga barangay dinha sa sakop sa Sagrado Corazon de Jesus Parish dinha sa Look, Lamitan City, Basilan. O ako po di ay nga pasalamat niadtong Biyernes, Hunyo 21 nga mao ang panagtapok sa mga altar servers sa Vicariate sa San Vicente Ferrer, Vicariate sa San Vicente Ferrer nga gipanguluhan sa ila nga Vicar Foreign nga si Father Johnny Atitio. Og salamat kay kini ang maong nga kasaulugan niadtong Pitsa 21 sa alang sa mga altar servers reunion gisalmutan sa 241 pero wala pa din may appeal ang wala magpalista. Ang na-register 241 altar servers nga kuano sab kini, gilangkuban kini sa Tambulig, Valencia, Josefina, Mahayag, Dumingag, Mulabi, Zamboanga del Sur. Usbon ko ha, doon ay panagtapok dito sa San Vicente Ferrer Parish, dito sa Mulabi, diin gisaulog ang reunion nga ang tema panaghigalaay, mga reunion sa mga altar servers nga gilangkuban sa parokya sa Tambulig, Mission Station sa Valencia o sa parokya sa Josefina, Mahayag, Dumingag ug Mulabi. Ug ang ilang Vicar Foreign mao si Father Johnny Atitio. Ako pod nga pasalamat sa ilang presidente sa tibuok nga bikaryo dinha sa mga altar servers, si Efren Garcia II. Ako pong pasalamat ni Father Alan Unden, ingon man usab kang Father Elvin Sabandal, ang mao ang iyang director, ang director sa mga altar servers dinha sa bikaryato dinha sa bikaryato sa San Vicente Ferrer. Ako pong pasalamat sa misa nga gisaulog sa mga alas 9 sa buntag, din gitambungan usab ni konselebrada si Father Alan Unden, Father Elvin Sabandal o si Father Michael Cabillon. O niadtong Sabado, Hunyo 22, aduna usay confirmation nga gihimo dito sa Jimenez o ang nagpakonfirma mga 141 ka mga batanon. Busa salamat kaayo Father Victor Serino o Father Elmo Melo dinha sa parokya ni San Juan de Bautista sa Jimenez, Misamis Occidental. Dili po rin ako si Piaton. Ang ako din pasalamat ni Maria Magdalena Capute nga mitabang gayod dinha siya taga Bandiray, Dalaon, Berin sa Rigla, Zone 4. Siya ang mitabang po siya para sa kasaulugan sa reunion sa mga altar servers dinha sa bikaryato ni San Vicente Ferrer sa
Zamboanga del Sur. O karong adlaw ako nang gisulti nga piyesta sa Jimenez o busa nga sa mga taga Jimenez nga nakadungog kanako ako mingon happy fiesta. O ang misa kon selebrada nga akong panguluhan magsugod sa alas 8:30 sa buntag. Busa human ning atong pamalandong moadto ako sa Jimenez aron sa alas 8:30 sa buntag atong himuon ang misa kon selebrada pahinungod sa atong patron nga si San Juan Bautista. Akong dasigon ang mga katawhan sa Jimenez hinaot nga kamo modulhog nga ang naa sa Carmen sa City, anaa sa uban nga mga barangay sa Jimenez modulhog og munaog aron musalmot o mupasalamat sa atong patron San Juan Bautista. Usbon ko atong saulogon ang misa sa kapistahan ni San Juan Bautista dina sa Jimenez, Misamis Occidental sa alas 8:30 sa buntag. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siya lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa ka nakasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonyas sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siya Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan. Apan mingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Mingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga gadala niya ng maong pangalana. Unya nisinya sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan. Og nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha nakasulti si Zacarias og gidaig niya ang Dios nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Hudiya ang balita mahitungod nining mga butanga na malandong ang tanan nga nakabati niini ug nangutana unsa kaha ang kaugmaon nining bataa kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo naguban kaniya. Mitubo ang bata ug midako sa lawas ug sa espiritu. Nagpuyo siya dito sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga matubang siya sa katawhan sa Israel. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, usbon ko, happy fiesta sa katawhan, mga parokyano, dinha sa San Juan Bautista, Jimenez, Misamis Occidental. Atong hinumduman nga karong adlaw atong gisaulog ang birthday ni San Juan Bautista. Sa kasaysayan sa simbahan nga Katoliko Romano, adula may tulo ka mga birthday nga atong gisaulog sa tibuok nga kalibutan sa mga Katoliko Romano. Ang una, ang birthday ni Mama Mary, September 8. Ang ikaduha, ang birthday ni Jesus Christ, December 25. Ang ikatulo, mao ang birthday ni San Juan de Bautista nga karon atong gisaulog. Nindot di kayo no kay tulo ra gyud ka birthday. Ngano man gyud nga gipasidunggan man gyud sa Katoliko Romano ang tulo ka birthday. Birthday ni Mama Mary September 8, birthday ni Jesus Christ December 25, birthday ni San Juan de Bautista daning adlaw Hunyo 24. Ang pangutana ngano man gyud nga murag gisegregate man gyud, gihatagan man gyud og focus og daw gihatagan man gyud og balor og dakong importansya ang kapistahan, ang birthday ni San Juan Bautista tungod kay gusto sa Ginoo o gidasunan sa ato nga tinuhuan ang Katoliko Romano nga ang birthday, ang gasa sa kinabuhi gikan sa Ginoo ug kinahanglan nga ato kining respetuhan ug ato gayud nga hatagan ug pagdaig ang Ginoo kay kini ang kinabuhi usaman kagasa sa Dios.
Hinaot nga kadtong nagunahuna nga ilang ilaglag ang bata nga anaa na sa sabakan, dili nila kini ipadayon. Ang uban gud kanang walay pagtuo, mingon man sila nga kini bitawng inig mabdos na usa ka bulan, duha ka bulan o tulo ka bulan, nagtuo sila nga ingon sila nga dili pa kuno tao. Pero tanawa gud na ninyo gud, bisan sa usa ka bulan karon daghang gyud kahimanan ang ato nga sinsya, tanawa gud na gud sa taguangkan sa usa ka babae nga nagmabdos, mikidlap na ang kasing-kasing sa mao nga bata. Busa tao kini ang gisabak. Dili kay mingon nga oy kuan pa man usa pa ka buwan, duha pa ka bulan, ang anaa sa taguangkan tulo pa ka bulan, upat ka bulan, pwede kini nga taktakon. Dili, usa ikaw kamumumuno, usa ka inahan nga mutaktak sa iyang anak tungod kay ang sinsya karon mo prove man gayon nga aduna nay kasing-kasing ang bata nga anaa sa taguangkan, bisan pa kung siya kini gasugod pa sa iya nga pag-conceive, sa iya nga pagpanamkon. Muna nga dili gyud insakto nga mingon kanang uban nga mga tao nga mingon dili pa kini tao, dili pa kini usa ka bata. Makasasala kayo ka kun imong ilaglag ang bata. Ato bang hinumduman ha nga ang bata gasa sa Dios, ang bata giatagan og kinabuhi ug mao nga si San Juan Bautista karon sa iyang birthday nining adlawng Lunes, Hunyo 24, sanglit siya na tao man atong gisaulog karon ug gipasidunggan ang kinabuhi nga gasa sa Dios. Usbon ko ang tanan nga muila nga aduna na day kinabuhi dina sa taguangkan, bisan pa sa primero nga adlaw diin nagkatagbo ang sperm cell ug ang egg cell, duna nay kinabuhi ug sato pa bata na kana ug tao na kana ang gisabak sa maong nga babae. Busa dili gyud ipalaglag, dili gyud kana mahimo kay ang kinabuhi usa kabalaan, ang kinabuhi gikan sa Dios. Ikaduhang punto nga but nako nga ipaambit karon kining sinibitaw ang atong Ginoo bitaw si Mama Mary mibisita kang Elizabeth o Isabel didto sa balay nila ni Zacarias o ni Isabel. Ug sa diha tungod kay ikaunom naman ka bulan nga nagsabak si Isabel, miulpot ang bata nga dinha sa taguangkan ni Isabel. Unsa may buot ipasabot niini nga ang bata miyukbo og miila nga ang Ginoo si Jesus nga anaa sa tiyan ni Mama Mary usa di ay kamatuod nga Dios. Busa ang bata nga anaa sa taguangkan ni Isabel nga si Juan Bautista miulpot sa kalipay sa pagbisita sa iyang Ginoo, sa atong Ginoo ngadto kanila. Mao na nga kining akong pangutan-on kamo kung nakaila bagyod kita sa atong Ginoo, ang banay, ang mamagpapa, ang usa ka timaan nga miila kita nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao, mao kun adunay panahon sa pag-ampo. Kung wala na gali mag-ampo ang banay, daw nakalimot ug wala sila makaila sa atong Ginoo. Muna nga importante kaayo nga doon naging pag-ampo pangamuyo ang banay aron sama ni San Juan Bautista nga miulpot daw mihatag sa iyang reverence ngadto pagyukbo ngadto kang Hesus nga gidala ni Mama Mary. Maman bitaw nga ang tiyan ni Mama Mary gitawag og arka ni David tungod kay kining ang tiyan ni Mama Mary mauman ang gadala ni Hesus nga mao ang matuod nga Dios o gipanagna nga ang bata nga musunod kang David nga mamahimong Mesiyas, ang bata nga mamahimong Mesiyas usad ay kakaliwat ni David.
kuan lang ni, kanang side bit lang na. Ang ako yung punto mao nga nakaila bata. Ang bata nga si Juan miulpot sa kalipay daw nakaila nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ako lagi pangutana mao kung aduna bay nakaila ba ang banay, ang mamag papa ug mga anak. Kay kun sila nakaila kang Jesus, doon na gyud sila'y panahon nga magampo, magtigom ang banay tungod kay miila man sila nga si Jesus mao ang tuburan sa tanan. Atong hinumduman nga usa sa kinaiya ni San Juan Bautista mao gayud ang pagsulti sa kamatuoran. Siya usa ka propeta, pero atong yung hinumduman unta ha nga kini si San Juan Bautista ang iya unta nga lugar mao gayud ang templo nganuman tungod kay kaniadto gud ang pagkapari sa templo usaman ka pagsunod sa pagkapari sa amahan. Sa to ba mo nang gitawag og you inherit the priestly duties of your father. Mo nang adto sa templo, sanglit si Zacarias usaman ka pari gyud unta si Juan Bautista. Unya ato pong hinumduman nga si Elizabeth o Isabel siya banay pud sa mga kaparian. Sa to pa nagtagbo gyud si Zacarias o si Isabel nga priestly clan. Pero ang ilang anak wala mo pili nga siya mamahimong pari. Miadto na hinuon siya sa kamingawan aron iyang ikapakita nga siya usa ka propeta nga musulti sa kamatuoran. Ang propeta gud mauman ang muhatag natog direksyon, mugiya kanato sa iyang mga pulong tungod kay siya gihatagan usab o gihatagan og gihayagan sa panghunahuna sa Ginoo aron unsa iyang isulti gikan gayud kini sa Ginoo. Muna nga si San Juan Bautista usa ka propeta nga misulti sa kamatuoran labi na gayud sa kabililhon o sa sanctity of marriage. Ato yung hinumduman ha nga si San Juan Bautista mipili nga mamahimo siyang nga propeta. Inay unta nga siya mamahimo nga pari sa templo. Kay tungod kay ang yang mama priestly clan, ang yang papa si Zacarias priestly clan. Mao man bitaw nga si Zacarias atua sa templo. Apan si San Juan Bautista mipili nga siya muadto sa awaaw nga dapit sa disyerto aron siya mamalandong og tungod ni ana nahimo siya nga propeta. Ang propeta sa kunang gikaingon mao ang musulti sa kamatuoran, mao ang mugiya kanato kay siya gilamdagan man sa Espiritu Santo nga mao ang pangunahuna sa Ginoo aron kita makalakaw padulong siyang gingharian. Unsa man day gisulti ni propeta Juan Bautista? Matud pa ni Juan Bautista ngadto kang Herodes tungod lagi kay iya mang gipanalipdan ang kabalaan sa kaminyoon, iyang giingnan ang usa ka hari ngatong makita sa Marcos 6 kapitulo 14 hangtod sa 29 nga miingon nga si Herodes miilog sa asawa sa iyang igsuon nga si Felipe ug tungod ni ana ang babae nga si Herodias nga mao ang gikuha nga asawa ni Herodes nasuko ngadto ni Juan Bautista ug tungod ni ana nangita siya panahon aron iyang mapatay si Juan Bautista o nakakita gyud siya tungod kay sa panahon di nag-birthday si Herodes mingon man siya sa diyang iyang nakita nga misayaw ang anak ni Herodias siya man tungod lagi kay nahubog mao na nga di gyud maayo nga mo inom mahubog kay magpataka lang tag saad ni saad man si Herodes sa pagsayaw sa iyang anak ni Herodias. Siya miingon paghuman gyud sa sayaw iyang giingnan ang bata nga kung ikaw mangayo bisag unsa bisan pa sa katunga sa akong gingharian ako kining ihatag og ang bata miadto sa iyang inahan og nangutana, mama, ang hari muhatag kanako bisag unsa basta akong pangayoon. Og si Herodias miingon, pangayoa ang ulo ni Juan Bautista
ug dinha gipunggutan sa liog si Juan Bautista. Pero iyan ang nasulti ang pagkabalaan sa kaminyoon ug iya kanunay gipahinumduman si Herodes nga ang iyang gipuyo-puyo dili iyang asawa tungod kay kini si Herodias asawa man ni Felipe. Mao gyud nino karon ato gyuning hinumduman ang kabililhon sa kabalaan sa kaminyoon tungod kay karon labi na naa ang divorce law nga napasar na sa Congress o dadto na ngadto sa Senado. Mao man bitaw nga dunatay symposium karong Hulyo 3 din ang ato nga gidapit nga mamumulong mao si ex-Justice Ascuna nga maoy mo patinaw bahin sa batakang balaod sa divorce law. Busa atong hugupan tungod kay kini aduna may kalambigitan sa init nga isyu bahin sa divorce law. Atong paminawon ug akong hangyoon ang mga kaparian nga mopadala o mga delegado aron mutambong sa Hulyo 3 gikan sa alas 8 sa buntag hangtod tingali sa alas 12 sa udto. Busa hangyoon ko kamo, hangyoon ako ang mga kaparian, hangyoon ako ang katawhan nga mamati kita sa symposium bahin sa divorce law nga ihatag ni ex-justice sa Supreme Court ni ex-justice Ascuna. Usbon ko ha, tulog yun ka punto ang akong gisgutan ron. Ang gasa sa Ginoo nga mao, ang gasa nga rikanato nga mao, ang gasa sa kinabuhi o kinahanglan ato gayong sa ulugon ang atong birthday o kini gapakita nga ang kinabuhi bililhon o ang kinahanglan dili mupatay sa kaugalingon niyang anak ang usa ka inahan bisan dili ipalaglag ang bata bisan pag usa kini ka bulan, duha kini ka bulan, tulo kini ka bulan, upat kini ka bulan tungod kay ang bata usa na ka tawo nga anaa sa taguangkan. Sa to pa, primerong punto mao ang pagsaulog sa birthday isip pasalamat sa Ginoo nga adunay migitib nga kinabuhi dinha sa taguangkan sa usa ka babae nga mamahim-on niyang inahan. Ikaduhang punto nga ang pag-ila si Juan Bautista nga gibisitahan ni Mama Mary, siya ang miila. Miulpot siya sa kalipay tungod kay iyang naila nga si Jesus mao ang matuod nga Dios nga mibisita kaniya. Ug ikatulo mao ang pagkapropeta ni San Juan Bautista nga misulti bahin sa kabililhon o sa kabalaan sa kaminyoon diin na disturbo si Herodes, labi na gayon si Herodias ang asawa ni Felipe nga giilog sa hari nga si Herodes o mao nga si Herodias mipapunggot sa ulo ni Juan Bautista. Mao kini ang ato nga pagtulunan nga ngayon nato nga pamalandungan sa piyesta ni San Juan Bautista atul sa iyang adlaw natawhan. Sa katapusan, giklaro gyud diri ha, giklaro gyud diri nga mitubo ang bata og bidako sa lawas ug sa espiritu. Nagpuyo siya didto sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel. Unsa mang adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel, din siya magwali nga atong talikdan ang sala o atong usbon ang atong kinaiya kay hapit na moabot ang Ginoo. Iya gyud nga gilapalanog nga we have to repent of our sins. The kingdom of God is at hand. Kinahanglan nga atong hinulsulan ang atong mga sala. Igsuon, ang mayong balita nga moang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako gayod nga
ipalanog ang ako nga fiesta greetings sa katawhan sa Jimenez, Misamis Occidental. Ako pod nga fiesta greetings ngadto sa tong mayor dinha sa Jimenez, Misamis Occidental, si Mayor Jojo Chong. Ingon mo sa Vice Mayor nga si Rosario Inday Balais. Busa ngadto sa katawhan usab sa Jimenez, happy fiesta. Ako usab nga birthday greetings ang ngadto ni Seminarian James Erquita. Sa tanan nga gasaulog karon silang adlaw na tawhan, sa tanan nga gasaulog silang anibersaryo. Kinahanglan nga atong saulogon ang bunya, ang anibersaryo sa bunyag, anibersaryo sa kasal, anibersaryo sa piyesta, o uban pa din labi na yun ang birthday. Ayaw pagtago kung birthday nimo. Kung wala kay ma-celebrate, ato sa simbahan, dagkot og kandila. Mao kana ang pamaagi din kita mo sa ulog sa atong birthday, sa atong mga anibersaryo, ug sa uban pang mga panghitabo nga adunay kahulugan sa atong kinabuhi. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Akong pasalamat sa mga mitabang alang sa atong drama nga hatagan og kinabuhi sa taga DYWS Cebu karong Hulyo 13. Salamat sa mga kaparian nga mi tambayayong na miamot. Salamat usab ngadto ni Jenna Reveal nga mihatag sa iyang financial contribution. Salamat unya nila ni Vice Mayor Simplicia Bebeneri nga misaad nga mohatag o usa ka litson paniudto sa ato nga mga artista nga gikan sa Cebu. Salamat usab sa Archdiocesan Commission on Education nga gipanguluhan ni Dr. Rosa Lantaka nga mo sponsor sa panihapon sa Hulyo 13 alang sa mga DYWS artists nga mopasindayag sa Hulyo 13 dinha sa Bantawan sa Wellness Park alas 8 sa gabi hangtod sa alas 11 sa kagabion. Ako pod nga pasalamat sa mga choir sa alas 3:45 sa hapon nga choir nila ni Jenna Sopirales, nila ni Aaron Book, ni Erwin Ongkoy, ni Rebelo, ni Joey Rebelo, ni Andelo Halalon, ni Darcy, ngadto nila ni sa tanan ni Jenna Sopirales, sa tanan nga mga apil sa pundok sa mga choir sa alas 3:45 Sunday sa hapon din na sa kuta. Busa salamat sila ang mo sponsor sa pamahaw sa Pizza 13. Ang pamahaw po sa Pizza 14 gisponsor usab sa banay nila ni banay ni Larubis nga akong gipangayuan mao si Engineer Ismael Larubis. Natong tanan atong hugupan kamo nga anaa pod sa kabukiran tungod sanglit kay kagahapon Domingo ug wala ka kasimba, ako ta kamong agnihon nga unta kamo mudagkot og kandila mulugsong diri sa ato nga kuta shrine kay hapit na pod magsugod ang nobena sa mahal nga Birhen Maria sa kuta karong Hulyo 7. Busa ako moingon atong ipakita ang atong gugma ni Mama Mary sa Birhen sa kuta, mudagkot kitag kandila o musimba kita agi og pasalamat sa iyang mga pangaliya. Ako din pasalamat sa misponsor pod og litson nga mao si Councilor Saulo Salvador. Salamat kayo konsehal sa sponsor nimo sa litson sa gabii sa Hulyo 13. Og ingon man usab akong pasalamat sa tanan nga mitambong sa nobena sa pahulay nga dayon ni Arsobispo Emeritus Jesus Dosado nga gasugod niadtong Hunyo 14. Archbishop, sorry gyud kayo, gyud ko ka-attend. Busy gyud kayo ko kay dito man ko sa wadto pa man ko sa Sambuanga del Sur sa Pagadian, nya dipon sa Usamis.
Nya pero giampo tika busa kadtong nakaapelyod sa nobina sa kang alang kang Arsobispo Jesus Dosado. Salamat kayo ninyo. Atong ipadayon og ampo si Arsobispo Jesus Dosado nga unta hatagan siya sa pahulay nga dayon ug panalanginan siya nga dadon ang iyang kalag ngadto sa langit. Salamat, salamat, salamat.